Ibutang sa mga tinidor. Okay. Ibutang. In 5. Okay, go. In 5, 4, 3, 2, 1, go! Sige na nga! Basta makurot tago na ha. 1K din. 1K di. Malibang mo, stress ay motor. Bahala mo. Ano lang ilogis o. Pag dali lagi dira maka 1K di gina si ate ro no. Wala, ina nila, uy. Check, eh. Daghan kay mo dugay na maurot. Napay bulad. Alawan. But na. Wala daw na. Isali. Dawag na si Ate Sally. Gani. Si Daisy, taas kayo. Uy, putla na na mo Ate Daisy. Nangaad ako. Pero, sanggalang-galang. Si Jamil. Kira mo ka po kupat. Anong talikod mang ka, Jess?